Nyon ug uban pang mga impormasyon ug hisgutanan nga giluwatan sa magsisibya walay kalabutan. Ang RPN lakip na ang mga personahe ug mga tagdumala niini. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sa tumaigsuon nga mga Muslim ug maayong dapit tapod usab sa kautuhon o kahaponon sa atong mga tinahod pinalangga hinigugma nga mga higalang mga dili pa mga Muslim hilabi na sa atong mga kaigsuonan nga mga nag-angkon nga Kristohanon. Minahang igsuon niining nahabilin nga mubo nga minuto ang makiguban kaninyo ang inyong igsuon Brother Muhammad Idris Safra Pukot, usa ka kanhing Seventh-day Adventist Christian nga karon ana sa Islam ug mopamahayag kaninyo mahitungod niining mga Islamic information nga angay natong mahibaluan. Welcome kamo sa atong programa dinhi sa DXKP AM matag Domingo oras 1:30 hangtod sa 2:15 sa kahaponon. Minahal nga igsuon, wala damha, dili buta kabuot, kay kusog kaayo ang ulan, maunang nalate sa atong programa karon. So incoming gani si Haji Orlando Lopez Rua Al-Hajj, ang atong Vice President sa Sirat Al-Mustaqim Islamic Da'wah, mao gyapon ang katuyuan nga magpaabot kaninyo sa mga mensahe o katudluan nga lehitimo gikan sa pagtulon-an sa reliyon nga Islam. Igsuon, kining gisalam nato ang atong mga viewers diri sa Facebook Live o sa tanan nga sumusunod sa DXKP AM nga page o sa atong Sirat Al-Mustaqim Islamic Da'wah and Humanitarian Association nga account o sa atong page. Gisalam na ko tanan ang atong mga igsuon nga mga Muslim nga nag-view karon. Minang igsuon pahimusla nato ning mubo nga higayon nga adunay nahabilin nga 20 minutos aron sa pagpaabot kaninyo mahitungod niining mga informasyon sa reliyon ng Islam. So akong hisgutan kaninyo, nganong ang mga Muslim nag-ilaman sa pangalan nga Allah, nagtawag sa Dios sa pangalan nga Allah, gani muingon ang uban nga unsa man na inyo ha, dili man na sama sa amoa nga pagtawag. Tungod kay ang among pagtawag nagtawag mi sa Dios sa among naandan nga katawagan. Unya kamong mga Muslim nganong Allah man ang inyong pagkatawag. Kamo mga Muslim layo yu kay mus kamatuoran. Usahay igsuon ha ay mga musultig mayngon ana. Dili lang usahay kanunay di ay kay wala kaayo na sabtan sa atong mga kaigsuonan kung unsa kining pulo nga Allah. Igsuon kami mga Muslim sa tibuok kalibutan bisag unsa among nasyonalidad, Sudan, Pakistano, Arabo, Amerikano, Pinoy nga Muslim, Inchik nga Muslim, Koreano nga Muslim, ug unsa man ang among sinultihan, Maguindanon, Maranao, Tausug, Balanging, Iyakan, Bisaya, Ilonggo, Zamboangueño, bisag unsa pa ang among tribo ug nasyonalidad ug among pinulungan, kung imo ming pangutan-on kinsa ang imong Ginoo, ang among itubag uniforme, Allah. Mangutana kag mga Amerikano nga Muslim, who is your God? Ang itubag Allah. Mga Arabo nga Muslim, man rabbuka, ang itubag Allah. Mga Pinoy nga Muslim, pangutan-on nimo sino ang iyong Panginoon, ang itubag Allah. Mga Bisaya, kinsa imong Ginoo, kinsa imong Dios, ang itubag Allah. So uniforme ang mga Muslim mahitungod ni anang butanga. Karon ato makita nga dili ingon ana sa uban nga pagtulunan. Kay kung mangutana tag mga katawhan nga dili Muslim bisag dinhi lang sa pagadian, mangutana ka kinsa imong Ginoo, ang itubag sa imong akong Ginoo si Jesus, ang akong Ginoo si Yahweh, ang akong Ginoo si Jehovah, ang akong Ginoo El Shaddai, ang akong Ginoo Elohim, ang akong Ginoo Aba, ang akong Ginoo Ama, and so on and so forth. Daghang katawagan igsuon. Wala ba ta natingala ni ana? Nga ngano man, nga kini mga Muslim uniforme man, tibuok kalibutan kabalo sila nga ang tawag sa ilang Dios ang pangalan Allah. So ngano man nga diri sa atoa nga pareha man tagikuptan unta nga Biblia lain-lain nga sikta sa Kristyanismo ug sa uban pang pagtulunan nganong lain-lain ang ilang pagtawag sa Dios. Igsuon, kaming mga Muslim dili kami ang nagbuhat o nagbuot sa pangalan nga Allah. Dili. Dili si babo, dili si ustad, dili si kaka, dili si sheikh, kinsa day naghatag sa Allah sa pangalan nga Allah.
Igsuon walay laing gahatag sa pangalan nga Allah, kung dili mismo ang labang makagagahom nga mao ang Allah, nga mao magbuluhat sa tanang butang, siya maoy naghatag sa iyang kaugalingong pangalan nga Allah. Nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala sa balaan nga Quran, innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimus salata li dhikri. Sa pagkatinuod ako ang Allah, wala nay laing Dios gawas kanako. Paghalad ka mong pagsimba, isip paghinumdum o pagpasalamat ka nako. Mo ka na ang gisulti sa labang makagagahom. Nga mao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Isip pagpaila sa iyang kaugalingon. Nga siya mao ang Allah. O iya ka nang gipahibalo sa panahon nga si Propeta Musa o si Moises ning agi sa bukid sa Sinai. O si Propeta Moises na nudlo sa mga katawhan nga simbahan niyo ang Allah lamang. Kahadlukin ninyo ang Allah. Karon, ang tanan ng mga sinugog propeta igsuon, walay kalahian. Nagtawag sila sa Dios sa katawagan nga Allah. Gani si propeta Noah o si Noh, katong propeta sa baha. Siya miingon siya nga, a'budullah. Ingon siya sa pagkatinuod, inni lakum nadhirum mubin. Sa pagkatinuod ako usa kadayag nga tigpahinawang no, tigpasigdaan nga naha kaninyo. A'budullah. Simbahan ninyong Allah. Wa takuhu, kahadlokin ninyo siya, wa ation, ug sunda ko ninyo. Mo na gisulti ni propeta Noah. Karon si propeta Abraham o si Ibrahim nga giila sa Kristohanong kalibutan nga the father of faith o amahan sa tanan nga adunay pagtuo. Unsay gisulti ni Abraham ug unsay gitudlo ni Abraham sa mga katawhan? Nigtudlo si Abraham, a'budullaha wa takuhu, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Simbahan niyong Allah, kahadlokin ninyo siya, muo kanay labing maayo kaninyo kung inyo lamang untang nahibaluan. Kinsay gasulti si Abraham. Karon si propeta Isa ibn Maryam o si Jesus nga anak ni Maria, nga giila nga balaan matarong pinalangga hinigugma nga propeta sa Allah subhanahu wa ta'ala, hinigugma sa mga Muslim si Jesus. Siya nanudlo nga inna Allah, sa pagkatinuod ang Allah, Rabbi, ako ang Ginoo, wa rabbukum og inyong Ginoo, fa'budu, simbahan ninyong Allah, hadha siratu mustaqim, mao kanay matulid nga dalan ngadto sa kaluwasan. Igsoon natuman ang gisulti sa labang makagagahom nga nagingon ang labang makagagahom nga mong Allah subhanahu wa ta'ala, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budallaha wajtanibu taghut. Ingon ang labang makagagahom nga mong Allah, and we sent a messenger on every nation, calling people to worship Allah alone and avoid the worship of false gods. Nagpadala ako o mga sinugo, mga mensahero, mga propeta sa lain-lain nga lugar, lain-lain nga panahon, aron mo dapit sa mga tao nga simbahan ninyo ang bugtong tinuod nga Dios lamang ug likayin ninyo ang pagsimba sa mga tagot, mga Dios-Dios. Unsa tong Dios-Dios? Dili tinuod nga Dios. Sama sa balay-balay, dili tinuod nga balay. Tarak-tarak, dili tinuod nga trak. Kung maingon tag Dios-Dios, dili tinuod nga Dios. Unsa may timailan sa dili tinuod nga Dios? Simple lang igsoon. Ang timailan sa dili tinuod nga Dios kanang Dios nga gipanganak una ay sinugdanan. Kay ang Dios dili siya binuhat, wala siya sinugdanan. Ha? Ang tinuod nga Dios dili siya gikan sa non-existent into existent. Dili. Kanunay siyang naa. Wala patanan. Ang labang makagagahong mo magbuluhat, siya pa ang nauna. Al-awwal al-awwalin. Siya ang nauna nga walay sinugdanan. Al-akhir al-akhirin. Siya ang ulahi nga walay katapusan. Muna'y kinaiya sa tinuod nga Dios, sa labang makagagahom. Kung atong ilang nga Dios karon na ay kapanganakan, na ay sinugdanan, mamatay gyud na. Lantawa, bisag unsa na kadugay ng salida nga gikalingawan sa mga katawhan karon nga gitawag nga ang probinsyano. Kanang ang probinsyano dugay na kay na. Pero moabot yung panahon na matapos na, ngano man naa man si sinugdanan. Ang kinabuhi sa tawo nga na usab, tungod kay naatay kapanganakan, mao nang naatay kamatayon. Ang Dios nga walay kapanganakan, mao nang wala siya kamatayon. Ug siya lang pud ang nakapag-iniya sa kinaiya nga wala siya kamatayon ug wala siya kapanganakan. Tanan ni ana, gawas ni ana nga gisimba sa mga tao, propeta man ka, tao man ka, espiritu man ka, inkanto man ka, o unsa man kang binuhata ka, unya simbahon sa bisag kinsa, himuon siyang silimbahon, siya nahimo nga Dios-Dios o dili tinuod nga Dios, bakak nga Dios o gitawag nga tagot. Mo kana igsuon ang tumong o katuyuan nganong gipadala ang mga propeta sinugo. Gani wala intawoy usa ka buok propeta. Gikan kang Adan ngadto kang Muhammad. Kay daghan kay mga propeta gipadala sa labang makagagahom.
124,000 prophets, lain-lain nga lugar ug lain-lain nga panahon. Gipadala sa labang makagagahom aron motudlo sa mga tawo nga simbahan ninyo ang bugtong tinuod nga Dios lamang, likayin ninyo ang pagsimba sa dili tinuod nga Dios, ug likayin ninyo pagbuhat og dautan ug buhatan ninyo ang mga pagkamatarong. Mao kanay mensahe ug katuyuan nga gipadala ang mga mensahero ug mga sinugo, mga propeta. Karon igsoon, kung imong lantawon pag-ayo, ang mga sinugog propeta wala gayud sila nagtudlo og Dios Ama, Dios Anak, Dios ang mga propetag sinugo, mga minahal nga igsoon. Kung imong nahibaluan, wala gayud sila nanudlo nga ang Dios adunay tulo ka persona. O ang Dios adunay Dios Ama, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Wala. Si Jesus, si Abraham, si Moises, si David, si Solomon, si Jeremiah, si Zakaria, si Samuel, tanang mga propeta igsoon, walay usa ka buok sa ila gatudlo nga ang Dios adunay tulo ka persona. O ang Dios, Dios Ama, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Wala. Kung dili ang ilang gitudlo adunay usa lamang kabugtong tinuod nga Dios. Ha? Mounay common message o the main message, mounay essence sa ilang pagkapropeta. Mounay hinungdan nga gipadala sila sa labang makagagahom. Nganuman, ang pagtudlo manggod ngadto sa mga katawhan nga simbahan niyo ang tinuod nga Dios, kaluoy ka na sa labang makagagahom. Kay nakita sa labang makagagahom nga kining mga tawhana, nature sa tao nga mangita siya Ginoo. Mo na isuon nga ang tao magsimba na lagbisag unsa. Gani diri sa Pilipinas, ang atong mga ginikanan sa wala pa ning sulod ang Islam diri sa atong lugar nga Maharlika o kining gitawag karon nga Pilipinas. Adunay mga tao diri nga gitawag og animist. Unsa tong animist? Nagsimba og mga binuhat. Nature worshiping people. Sama sila sa mga pagano. Musimbag baliti, musimbag kahoy, musimbag bato, musimbag bungtod, musimbag mga mananap. Muunay mga kinaiya nato diri sa Pilipinas o sa Maharlika sa wala pa ning sulod ang katudluan sa linya Islam. Sa diha nga ning sulod ang Islam diri sa Pilipinas ni atong tuig 1380 nga gipanguluhan ni Sharif Al-Makdum, dito nagituduan ang atong mga ginikanan nga gabahag ug mga nanggihukas nga mga babae. Nga kinahanglan magsuot mo gigani, maghijab mo, magtundong mo, magsalimot mo. Dahil ang inyong mga sanina ang mga babae kinahanglan luag. Kamong mga lalaki ayaw magbahag. Kay dili pwede makita inyong pusod paingon sa inyong tuhod. Kana gitudlo na sa Islam. Mo nang ang atong mga katigulangan, kung nahinumduman nato ang atong lulo og mama pa sa atong lula og lula pa nato, igso nakita nimo sila tag-as og sanina. Magsayal, mag long sleeve ang atong mga ginikanan, gani ang uban naapay sa limot sa ulo, naapay tundong. Dayon mao kadto igsoon gi-educate sila sa Islam. Gi-educate sila apan subong pamalandungon sa diha nga adunay laing pagtulunan nganing abot diri ni atong March 16, 1521 kay gidala ni Magellan diri ang Kristyanismo uban ang espada sa tuong kamot ug ang krus sa walang kamot. Kung dili ka mosulod sa Kristyanismo sa wala nga kamot, patyon ka sa espada. Moto ang atong mga ginikanan nga nga Muslim na unta na educate na sa pagka-modest ang mga babae, igsuon na wala sila. In order to survive ang atong mga ginikanan kay gusto man ilugon sa mga Kastila ang Pilipinas, igsuon ilang nahimo dito sa Visayas ug sa Luzon. Muunang ang atong mga Muslim mga ginikanan na convert into Christianity dito nga Catholicism. Pero diri sa Mindanao wala nila nakaya ang mga Moro. Tungod kay ang mga Moro ning fight, kay dili sila kay igwantag away sa buntag, so sa GPE sila ning away. Reswito sila sa mga dalan. Kay dili man sila kakaya kay bangkaw raman og bulo ang gigunitan sa atong mga ginikanan. Unya ang mga Espanyol, mga surit-surit man, mga kanyon, mga armas, so dili sa kay gwanta. Muna igsuon nga gabi ining away ang taga Mindanao, kining mga Moro people. So wala na kanker sa mga Kastila ang Mindanao. So sa mubo nga pagkaistorya atong diretsohon nga ang Islam nagtudlo sa kaayuhan. Nagtudlo sa pagsimba sa bugtong tinuod nga Dios lamang. Nagtudlo sa pagkamatarong, nagtudlo sa pagka maulawon sa mga babae. Nga kinahanglan sila magsuot og mga tinarong sama sa kasuotan ni Birhen Maria. Kung imo makita si Birhen Maria igsoon na amo ni mga estatwa in kaso dili magida mo iyang naong gihimo ra man ang imahe kunuhay, makita nimo siya nga taas og sanina, day naa siya pandong sa iyang ulo. Kay maunay kasuotan nga kasuguan sa labang makagagahom. Si Birhen Maria giila nga pinakaput
pinakasutli o pinakamaayong nga babae sa iyang kapahunan. Inna Allah astafaki wa taharaki wa tafaki ala nisahil alamin. Ingon ang labang makagahom diya sulod sa balaan ng Quran. Karon igsuon, lantawa, kung muadto kag mga simbahan ang nag-ampo kang Maria, kay naa may mga tao karon nga nag-ampo kang Maria, mugunit sa iya, mo kuwag panyo, mo pahid, and ibutang sa ilang mga naong, kung imong lantaon mag-ampo sila kang Maria, kung makatingog lang si Maria, mga saba na sa babae nga nang nag-ampo sa iya, nga nakita ng punuan sa suso, o kanang short na kayo ang sinuotan, mubo kayo purol, nga halos makita ng ebidensya sa likod, halos makita ng ebidensya ilalom sa paas, tunga-tunga, mo ka na igsuon, nga kung makasulti lang si Birhen Maria, iyan ang madungon. Pero dili man, wala na siya sa iyang kapanahunan karon mga minahal ng igsuon. So, kung ingon ana, unta ang kinaiya sa mga kababayinan dinhi sa atong lugar, wala kayo'y mabastos, wala kayo'y ma-rape, wala kayo'y malikayan ang mga dili maayong panghitabo, hilabi na sa side sa mga kababayinan. Mao kana igsoon ang katudluan sa Islam nga maayo unta apan naabando na gumikan sa pagsulod sa ubang pagtulon-an diri nga nagwala ni anang maong katudluan. Subong pa malandongon pero nahitabo na hangtod sa presente natong panahon karon ug wala ta nasayod nga sa umaabot basin mo samot pa hinuon mga minahaling igsoon nga ang mga sinuotan dili na nagkadimao. Karon atong balikan ang atong topiko. May tungod sa pag-usa sa labang makagagahom. Igsoon, siguro maingon mo nga, ano nga ingon man siya nga si Jesus nagtudlo nga naay Ginoo si Jesus. Igsoon dili lang Quran ang tudlo ni ana. Kung dili mismo ang Biblia nagtudlo ni ana nga si Jesus aduna siya gisimba nga Dios. Ug kabalutan nga ang kinaiya sa Dios dili na siya mosimbag laing Dios. Kay kung ang Dios mosimba paglaing Dios, nandili na siya Dios. Karon, kung imong lang taon, masaon nimo diha sa Biblia sa 1:27, niingon si Jesus, muadto ako sa akong amahan nga inyong amahan, sa akong Dios nga inyong Dios. Niingon si Jesus nga ang iyang amahan atong amahan. Karon na ay mga tao nga mosulti nga ulan tawa o si Jesus nagtawag og amahan sa Dios, nang Dios pud siya. Igsoon sipyat nga pagsabot. Dili na literal kundi metaphorical. Kaning sumbingay nga pagasulti. Pagsulti ni Jesus nga, muadto ako sa akong amahan nga inyong amahan, ang buot pasabot ato dili nahimong Dios si Jesus. Kay kung himuon na itong na Dios si Jesus tungod kay nitawag siya amahan sa Dios, ng Dios po tatanan. Iningon siya ang akong amahan, inyong amahan. Pero ang sakto nga katudluan, iyang gisumpay sa sunod. Ang akong Dios nga inyong Dios. Ang Dios kuno ni Jesus, mauusab ang atong Dios mga minahal nga igsuon. Mao nang gisulti usab sa balaan nga Quran. Maniingon si Jesus, Inna Allah sa pagkatinuod ang Allah, Rabbi ako ang Ginoo, wa Rabbukum og inyong Ginoo, fa'budu simbahan niyong Allah, hadha siratu mustaqim, mo kanay matulid nga dalan ngadto sa kalawasan. So walay kalahian minahal nga igsoon. Kung imo pang basahon ang gitudlo ni propeta Moises sa Deuteronomio 6:4, niingon si Moises, patalingog Israel, ang Ginoo nga atong Dios usa lamang. Sa English, give ear o Israel, the Lord our God is one. Sa pinulungan ni Moises sa iyang pinulungan nga Ibria o Ibruhanon, niingon si Moises, Shoma Israelo, Adonai Ilaheno, Adonai Echad. Mao po na gisulti na Jesus, Shoma Israelo, Adonai Ilaheno, Adonai Echad. Diha sa Marcos 12:29, niingon si Jesus, patalinghog o Israel, ang Ginoo nga atong Dios o salamang. Sa diha pod nga naay nangutana kang Jesus, o maayong magtutudlo, unsa man ang labing mahinungdanong sugo, ingon si Jesus, ayaw ako pagtawgag baayo, kay adunay usa lamang nga maayo. Lantawa igsoon, hitawag lang siya maayo ning balibad siya. Kay aduna kunoy usa lang nga maayo mo ang labang makagagahom. Sa diha nga nay nangutana sa iyaha, o maayo magtutudlo unsa man ang labing mahinungdanong sugo, labing mahinungdanong sugo. Niingon si Jesus, ang labing mahinungdanong sugo mo nga ikaw magsimba ka sa Ginoo nga imong Dios o kaniya lamang mag-alagad ikaw. Ha? Ang labing mahinungdanong sugo, magsimba ka sa Ginoo nga imong Dios o kaniya lamang mag-alagad ikaw, Matthew 4:10. Karon na igsoon, kung imong sumadahon, tinuod bang gisulti ni Jesus, lantawa sa napulo ka sugo. Ang napulo ka sugo, naanay pulo ka kasuguan diha, ang labing una diha ang pinaka-importante. Sama nato nga kung mangumpra ta dito sa merkado, ang unahon natong sulat diha sa number 1 katong pinaka-importante gyud. Kay dili pwedeng malimtan na. Karon, ang napulo ka sugo, ang una diha, thou shall not worship any other gods beside me. Dili ka mo magyukbo, di mo magsimba og mga Dios lain kanako. Tungod kay ako ang Dios nga bughuan. Mo ka namin ang igsuon. Nga ang mga Muslim, bisag imong patyon, imong putlag ulo ang mga Muslim, imong
bisag kung sa basta hugot ang ilang pagtuo, dili gid na mo simbaglaing Dios gawas sa bugtong tinuod nga Dios mong Allah subhanahu wa ta'ala. Mao kana ang pinakasentro sa katudluan sa reliyon ng Islam. Mao kana ang gisunod sa mga tao nga naa sa reliyon nga Islam ang pagsimba sa bugtong tinuod nga Dios lamang. Igsuon, adunay kinaya ang Dios nga lima. Nga kung wala ning lima ka kinaiya, nan dili kana tinuod nga Dios ang imong gisimba. Una, kul huwallahu ahad. Isulti ninyo ang Dios nga tinuod nga Dios usa lamang. Mao kanay kinaiya sa Dios. Usa lang siya. Wala siya amahan, wala siya anak. Ug siya wala siya nang hinahanglan og backup. So usa lang siya, nag-inusara nga Dios. Ikaduha, ningon ang Dios Allahu Samad. Ang Allah siya perpekto, siya dalangpanan. Dili siya mukaon, dili siya inom, dili siya kapuyon, dili siya matulog, dili siya mamatay. Mao kanay perpekto nga Dios. Kung imong giilang nga Dios, naa ni anang kinaiya, dili na Dios. Ingon po siya, lam yalid, dili ko manganak, walam yulad, ug wala ko gipanganak, walam yakul lahu kufuwan ahad, ug wala gayoy usa nga sama kanako. Ingon ang labang makagagahom nga mao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Mao kana ang Dios nga gisimba sa ng propeta lakip ni Jesus, Moises, Abraham, David, Solomon ug tanang mga Muslim karong panahon na mga minahang igsuon. So minahang igsuon, niabot naman kita sa atong oras nga alas 2:15 kita matapos. So nagpasalamat ako sa atong mga sukintig paminaw. Pasaylo ako kung na ako'y nasulti kaninyo nga sakit. Apan ingon na gyud na ang kamatuoran kinahanglan isulti gyud bisan pag masakitan. Bisan gani ka na magpa-opera, sakit man ang operahan ta, pero walay laing paagi aron kita maulian kun dili mo nang operahan ta. Sumala sa doktor. Ingon na po ng kamatuoran, bahalag sakit. Importante atong isulti aron ang tawo makamata, masayod sa kamatuoran bisan pa siya ug masakitan mga minahang igsoon. So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini inyong ubos nga higala, Brother Muhammad Idris Zafra Pokot, usa ka kanhing sabadistang Kristiyano nga anian na sa Islam. Akong gisalam ang tanan nga mga Muslim nga naglantaw karon. Apil ang mga Kristiyano, hatag ako katahuran kaninyo nga maayong hapon kanatong tanan, ug akong gipasalamatan usab ang atong mga igsuon karon nga naa sa Lanao del Norte. Hilabi na sa Sapad. Nga dito sila nag-concentrate karon sa atong Islamic Da'wah Symposium. Nagtudlo sila dito kung unsa ang Islam. Gani ni atong duha ka adlaw, adunay mga pipila ka mga tao karon dito nga nag-Islam na pod. So dito sa Barangay Mabugnaw adunay daghang mga Muslim diya karon nga dating mga Kristiyano sumuotoy giatimanan sa atong mga igsuon kaubanan nato sa Sirat al-Mustaqim Islamic Da'wah and Humanitarian Association. Akong gisalam si Sheikh Ismail Langi masauna ang paso, si Sheikh Muhammad Gandawali nga ang atong advisor, parehan natong advisor ang atong mga igsuonan kaubanan sa Sirat al-Mustaqim. Igsuon dili na ta mo isa-isahon kay wala na tay oras. Apan ang akong paghigugma, pagrespeto ug pagtahod kaninyo ang salam, ang kaluoy, ang kalinaw, kadagaya sa labong makagagahom, maanaa kanatong tanan. Daghang salamat sa pagpaminaw. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ang inyong nabati nga programa sa radyo